Okay, thank you, Lord. Live nita partner. Okay. Hallelujah, maayong udto sa atong naymutangan. Hallelujah. Thank you, Jesus. May kaudtoon sa tanan natong mga kaigsuunan, atong mga kaigalaan, atong mga minahal nga mga tigpaminawan, sa atong mga kaparyentihan, atong mga kabataan, atong mga apo, atong umagad, ug ang tanan nga naa kanato. Maayong kaudtohon. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. O atong bation ang atong mga kaigsunan usab nga naa karon sa tibuok Asia, no? Hallelujah. Sa atong mga kaigalaan diha, atong mga silingan. Hallelujah. Salamat sa Dios ug sa ato ang inunta. Kaigsunan usab diha sa Europa, maayong maayong kagabihion na ug sa Middle East. Hallelujah. Maayong buntag sa nasa mga dapit pa ni sa Amerika nga buntag pa, no? So mobati usab kita kanila, maayong buntag may kaudtohon dinhi sa ato ang dapit og sa tibok Asia, maayong kabuntagon. Hallelujah. Amen. Salamat sa Dios nga niana sadta nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. So magsaw na sabtan ining pagkaon nga dili madunuton. Andam na ba usab kamo? Andam na ba sa inyong mga basahon, ang inyong ballpen, inyong journal, no? Din mag-usa na sab kita sa pagkaon niining pagkaon nga pinasahi. Mabulawanon kini kaayo sa atong makinabuhi kay sumala sa Ginoo, sa atong Ginoong Hesus nga dili kamo mabuhi sa tinapay lamang. Hallelujah. Amen. Kundi sa pulong sa Dios nga mugula sa iyang baba. May gabi dia nimo igsuon Genevieve. Hallelujah. Jorian, Johanna. Hallelujah. Salamat sa Dios sa imong pagpamati. Hallelujah. God bless you. Panalanginan ka sa Dios uban sa tibuok panimalay. Dalaygon ka o Dios nga magapamuhat sa taliwala sa atong mga kaigsuonan, no? O diya sa luyo sa screen, ang Dios nga nakaila kaninyo, siya sad ang manalangin kaninyo. Amen. Amen. Og ato gid kanang tagaan kanunay og ingnon ta pagtagad. Salamat kanimo diya igsuon. Sa Germany, ato ginang i-shout out ang ato ang mga kaigsuonan diya sa Germany kay mainito na sila sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Amen. No? Kung sa una, daghang kaayo ang nabiktima tungod sa kakulang sa kahibalo. Apan karon, salamat sa buhi nga Dios nga may nagpakaylap sa maayong balita diha. Amen. Ug ang Dios nga nasayod sa inyong mga kakugi, siya usad maoy magabayad niya ng tanan. Amen. So maayong kagabion na diha. Salamat sa Dios ug ang mapadayon kita sa atong unahan, atong mga pangumusta sa tanan natong mga kaigsuonan, asa man mong dapita, sa tanan nga mga OFW, sa atong mga residents, sa atong mga ingnonta, mga kaigsuonan nga naa sa dapit, labi na sa Middle East, nga kinahanglan gay nila ang pag-ampo, no? So mag-usa kita kanunay sa pag-ampo, kay dili lalim kung kita mo ay nagsulob sa ilang sapatos, no? Kung kita mo ay naa sa ilang sapatos, dili lalim. Anyway, ang atong pag-ampo, umusalig lang kita sa Ginoo. Kay kung naang atong pagsalig sa Dios sa tibuok natong kasing-kasing kalaghuna-una ug kusog, ubanan gid kita niya. Amen. Ang mustami sa imong mama diha di ay no. Salamat sa iyang maayong pag-abot ay igsoon Genevieve. Salamat sa grasya sa Dios. Hallelujah. Tugnaw ra barom diha. Amen. Hallelujah. Anyway, salamat sa Ginoo sa tanan natong mga kaigsuonan nga naa sa inunta nagkalain-lain nga dapit sa tibuok kalibutan. Ang amo mapag-ampo ilabi na katong mga naningkamot alang sa ilang mga minahal sa kinabuhi. Kitang tanan may mga paningkamot, di ba?
Amen. Sahi ra gayud kung ang tao naningkamot nga siya maoy nanguna sa iyang pamilya. Lisod kaayo na siya mura og inunta usahay diya kita usahay makabaton og daghan kaayo nga mga inunta pagsulay. Apan atog yung pasalamatan ng Dios kay ni anang tanan nga pagsulay, digita niya pasagdan. Amen. Praise God. Usay moabot sa punto nga wa na gyud mura ta og kanang inunta wala na gintay matiti. Salamat sa Ginoo kay ni anang basiyo nimong panudlanan puno na og balik sa Ginoo nga di ka makaybalo inaagi sa kaybulungan og katingalahang buhat sa Dios. Amen. Yes, Lord. Salamat sa pag-ampo. Salamat sa Ginoo. Kitang tanan nagkinahanglan gayud ni ana og ang Dios gayud ang atong iisa. Amen. Galamiton rata mga bakanting panudlanan rata. Apan ang tinuod siya gayud ang ato ang pasidunggan. Amen. Amen. Muna nining atong tulumanon karon ako usang ipasupot sa ato ang ato usang ihatag sa ato ang partner ang panahon. Manay mo kalimot sa pag-share nining atong Facebook Live, okay? Kay sa inyong pag-share kamusad mo ay nakapamunga. Mahimong sa inyong hunahuna. Di bitaw ni siya manggiitan, no? Hunahunaan ninyo ang atong giwali, dili kita. Kay wa tay gima, no? Wa tay kalidad kung ikumpara ta sa Ginoo, no? So mo na o sa uban nga mga ginamit sa Dios, dili tay kakumpara nila. Hallelujah. Pero ang Dios nga niya kanato nga siya may atong giwali, siyang atong tagaan og pagtagad. Amen. Maimbun ama yung kaudton sa diya igsoon Teresa maing kagabhion diya sa imong naimutangan sa Germany sad. Salamat atong mga parinti na apot tay mga pakaparintihan diya sa Germany. Manasayod kita nga tungod sa grasya sa Dios bisan asa kitang dapita ang Dios manalangin gayud kanatong tanan. Amen. Praise the Lord. Salamat usarata diya sa iyang lawas usa magkugi lang gyud ta. Di man ta magkugi nga para sa atong kaugalingon. Kanang tanan, aduna ginaybayad. Ang Ginoo mo ay maghatag ni anak kanato. Amen? So, salamat sa Dios. So, padayon kita sa unahan ato sang ihatag ang panahon sa ato ang partner para siya sad ang mo pasuputon siya na sa iyang dughan. Praise God. Praise God. Praise God. Praise the Lord. Kumusta og maayong buntag sa tanan? Adlaw nga Huwebes, sa 16 sa atong bulan sa Nobyembre, ug aniya nasab kita nining atong live Facebook ang kamatuoran sa Biblia. Kay dinining maong kamatuoran atong makaplagan ang atong kaluwasan. Kaluwasan nga dili nato mabayran og salapi. Kaluwasan magadala kanato ngadto sa gingharian sa langit. Mga kaigsuonan, mga kagalaan, sa ngalan sa atong buhi ug gamhanan nga Dios nga maong atong Ginoong Kristo, kini ang inyong ubos nga alagad, Roger Canapi, uban sa akong kapikas Biti Canapi, makikauban usab kaninyo sulod sa usa ka takna. Apan sa dili pa kitang padayon sa unahan mga kaigsuonan, mag-ampo na kita. Oh, yara pasa kaya na pasa. Amen. Praise God. Aman, ikaw nga mong Diyos buhi gamhanan sa tanan nagbuhat sa iyong Amen. tao Yes, sa Lord Jesus. ug wala na ilaing Diyos gawas kan imo amahan. Amahan, salamat sa imong pagpadala sa imong bugtong anak sa tao nga among Ginoo Kristo Amen. aron ka namo magluwas. Amahan, salamat sa imong pag-uban ka namo samtang kami nangandam papaingon sa among buluhaton. Dihugi kaming tanan, labi na sa akong kapikas nga magadala sa imong mapulong ug ang tanan dungog, ang tanang himaya, ang tanang pagdaig, pagpasalamat kanimo lamang Diyos Amahan, Diyos nga Anak, Diyos Espiritu Santo. Amen. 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 Okay. O shout out sa mga kidsuonan sa atong igsuon sa simil dito ba nga naminaw namati kanato karon. Sa Jema. Maayong gabi ini mo diha siguro nakas Pilipinas. Na. Napatakan. Praise Si the Mel Lord. di mauna siya mama ni Jenny. Sa ato pa nagapon Rosdias Germany. Ayan, niadto na siya sa Germany nagbakasyon. Oh, sorry sa kay igsuon.
na wrong number ko kay Ay, yeah. sige, Mama na siya ni Jeannie. Makadungog siya sa imong tingog igsoon permis sa atong Bible study panusay malimot siya. Salamat sa Dios sa imong mayong pag-abot diha. Dalaygon ang Dios nga dala kanimo diha o naghatag kanimo og maayong luna aron usab sa imong kinabuhi makatilaw sa kaso panimo matilawi sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Mao kana nangalagad sa Dios kanunay gay makabaton sa mga panalangin. Amen. Praise God. Salamat sa Dios. So, mari kita sa ato ang tima nining adlaw, no. Sa maingon ako karong adlaw murag dili ko andam apan salamat sa grasya sa Dios nga diin giatagan kita niya og panahon nga di gid ta mo atras. Amen. Amen. Praise the Lord. Bisan diya sa kangit-ngit og diya sa kahayag magpadayon gayud kita. Amen. Magpadayon kita tungod kay ang Dios nga supisente kaayo. Siya ang Dios nga kasaligan nga sa tanang panahon o sa tanan natong mga sitwasyon dili gayud siya mobiya kanato. Amen. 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 So diri atong tan-awon unsay atong makatunan. Hallelujah. Ang atong tima nining kag orasa mao ang kun diha man sa kangit-ngit o diha sa kahayag adto gihapon kita sa Dios. Amen. Trust in God. Amen. In the dark and in the light, trust God. Amen. So, bisan sa kangit-ngit o sa kahayag, musalig kita sa Ginoo. Unsa na to pagsalig sa Dios kung ana kita sa kangit-ngit. Amen. Diya sa kangit-ngit usahay, adunay kitay makatunan. O kung naa kita kanunay sa kahayag, daw kanunay kita nga malipayon, di ba? Dili nato maasoy usahay ang ingnon ta kung naa kita sa ibabaw nga mura og wala tay mga ginaagian. Pero ngano man gayon nga magkinahanglan ang tao adunay agian. Ngano do na gayoy panahon nga naa kita sa ubos, no? Usay sa ato ang pagkinabuhi dili nato maasoy kung naa kita sa ilalom, no? Apan diya kita makabaton og kusog. Di kita kabaton og kusog kung naata pirmi sa ibabaw, ano man. Murag walay pagpandimbasog, di ba? In spite kung nakakita sa ilalom, makapanggunit kitag maayo. Amen. Amen. O diya kita masukod kung unsa gayud kita kamatinagdanon o kamatinuohon ulig-on sa atong pagtuo sa Dios. So atong makita sa atong mga Biblia, sa panahon nga naa sa kalisod ang alagad sa Dios nga si David. Ang iya gayong giuna ang Ginoo, no? Ang giuna niya ang Ginoo. Wala siya nagpanuko sa pagsangpit sa Ginoo. Gani kung atong may numduman ato na ning gibasa sa atong mga Bible study sa atong Everyday Bible Study Group. Kaninyo nga naa mag-apilan sa atong Everyday Bible Study Group. Mingon jud ko ninyo nga congratulations kay ngano kung naa ninyo ang pulong sa Dios malampuson gid ta kanunay. Amen. Dili kay na mulabay kawang ang atong pagtuon sa Biblia. Apan kaninyo nga dili matinon-anon sa inyong Biblia, dili paulahi ang tanan, no? Busa andam na ba ang inyong mga Biblia? Andam na bang inyong mga bulpin? Andam na bang inyong mga journal? Kaysa di ta kaabli sa atong Biblia o dali-dali. So pwede na ninyong isulat kung madungog ninyo ang bersikulo o chapter kay diya ni ana inyong masulat og panahon sa inyong pag-inusara o na malandong mo sa Dios inyo nang mabasa, no? Undi sa inyong pagbasa ato gayong mabatunan ang bag-o nga kusog sa atong pagkinabuhi ingon nga mga tinawag sa Dios. Amen. So pandili pa tamo adto sa unahan mag-ampo na kita. Aton dadon sa pag-ampo ang mga pulong atong pagasawan. Amen. Praise the Lord.
Amahan nga naa ka sa langit, salamat o Dios sa panahon nga imong gihatag kanamo. Yes, Lord. Salamat o Dios sa makanunayon nimong gugma nga nag-uban kanamo. Yes, Lord. Ug nagapaluyo kanamo, nanguna sa tanang kalihukan nga imong giandam kanamo sa matag adlaw. Yes, Lord Jesus. Ug diha niini Amahan, nagapasalamat kami sa ngalan sa imong bugtong anak nga mong Ginoong Hesus. Yes. Diya sa nagkalain-lain namo nga sitwasyon, kalayo man kami sa usag-usa, maniamang kami nining live, manaamang kami o Dios sa among dapit nga diin. Ikaw ray bugtong nakakita o naisayod sa among mga kahimtang. Ikaw gihapon ang Dios nga among gituan nga nagakontrol niining tanan. Amen. Yes. Panalangini ang matag dalunggan, ang matag panimalay, pagpamati nining imong tulumanon. Yes, Lord Jesus. Nga diin o Dios, diya sa imong grasya, gugma og kaluoy. Yes, Lord. Itisok mo kining mga pulong o Dios sa among mga dughan. O diya sa among mga limpatakan, nga dili kami mahikalimot sa among kinabuhi. Nga amo kining ikinabuhi, nga ikaw mo ay niya kanamo. Silyuhi ang tanang dapit sa imong hamili nga dugo. Yes. Nga di kami makita sa dautan ni walay makasamok sa among pagkaton. Amen. Ining orasa. O palibuti kami o Dios sa imong gamhanang kural, sa imong gamhanang pako. O ikural mo kanamo, nga diin kami nga di ni masakmit kanamo ang imong mga pulong. Aron ining kinabuhia, ikaw may maipadayag. Yes, Lord. Salamat o Dios sa tubag sa mga pag-ampo o sa ngalan ni Kristo kini among ipangayo o gipasalamatan. Amen. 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 Praise God. Hallelujah. Lord Jesus Christ. So diri atong makita sa Salmo, maadto kita sa Salmo. Una kita sa Salmo kapitulo 18. Hallelujah. Praise the Lord. Versikulo 2 matod pa. The Lord is my protector. He is my strong fortress. My God is my protection, and with Him I am safe. He protects me like a shield. He defends me and keeps me safe. Kining maong pulong ni David sa diha nga naa siya sa iyang mga pagsulay sa iyang kinabuhi. Nag-awit siya ngadto sa Ginoo. Giawit niya kining maong pulungat tungod sa kadaugan nga gihatag sa Dios diya kaniya. Amen. Mahimo kung atong subayon ang kinabuhi ni David dili lalim. Yes, No. Lord Jesus. Kung atong subayon ang iyang kinabuhi dili sayon, ingon nga pinili sa Dios. Walay usa ka nato nga pinili sa Dios nga dili mag-agi sa kayo, sa baga, sa kalayo, sa baga ug sa lunok. Walay pinili sa Dios nga dili mo agi sa kalisod. Walay pinili sa Dios nga dili mo agi sa paglutos. Sa nagkalain-lain nga mga pagsulay nining kinabuhia, kung ana ang atong pagtuo sa Dios, tagaan gid ta niya og kadaugan. Amen. Praise God. Sa dihang sa iyang kinabuhi, daw samang nagpabilin nga sa iyang pagkasiya, bisan ang iyang panimalay, wala na gani siya tagi og pagtamod. No? So diri atong makita, Salmo Kapitulo 18, versikulo 2. Yeah. Salamat, Igsoon Mildi. So atong binisayon, palihog ko partner. Okay. Chapter 18, verse 2. Okay. Ikaw, Ginoo, ang akong salibdanan nga bato, ang akong ligong tiguanan o manluluwas. Amen. Ingon nga salibdanan nga bato, makatago ako diha kanimo. Ikaw ang akong taming, gamhanang manluluwas ug dalangpanan. Amen. Naglakaw siya, nga daw sama, nga nagkatkat siya, og ingnon ta, bungtod nga kabatuan. No? Sa iyang kinabuhi, mo katong iyang ibati nga sirkumstansya sa iyang pagkatinawag. No? Sa iyang pagkatinawag, wala siya nag-agi sa tamis nga mga pagsulay, kundi halos tanan ang pagsulay ni David. Walay bisan kinsa siguro niining kinabuhia nga ikakumpara. No? Busa, ang iyang paglaom atong panahon na ang Ginoo.
ang Dios nga makagagahom sa nga tanan, ang Dios sa Israel. Amen. Ug iya man ipaglaban, bisan ipaglaban niya iyang kaugalingon, dili siya makahimo nganuman. Kay kung siyang maglaban sa iyang kaugalingon, mapildi gyapon siya. Apan tungod kay naa sa Dios nga gamhanan, sa tanan niyang mga gawi, gitugyan niya ang tanan. Sa iyang pagpanugyan sa Dios, sa iyang pagpakahilom, kung ato ganing subayon ang iyang kinabuhi, dili siya sabaan nga pagkahari, no? Dili siya sabaan nga pagkatinawag sa Dios. Mahimong sa atong kahimtang, gamay ra kaayo atong problema, apan sabaan na kay kita, no? Mas daghan ang atong pagyaw-yaw kaysa pagpakahilom. Pero si David atong makita nga sa iyang pagkatinawag, dili siya saba nga pagkatao. Gani ang tanan oras sa iyang pagkatinawag, iyagig kanang gihatag o gigahin aron siya magampo sa buhi nga Dios. Amen. Wala ni ihatag ang iyang pagtuo sa kaaway. Kini kung atong pagtuo kung ato ni buhian, mao ni siya ang maghatag kanatong kasamok sa atong paghuna-una, no? Kung atong i-surrender ang ato ang pagtuo, nga ang atong tan-awon, ang atong sirkumstansya, tutukan nato ang mga butang nga di nato masulbad musamot. Apan siya nagatawag kanunay sa ngalan sa atong Ginoo. Amen. Wala siya nagtawag sa lain nga mga ingnon ta Ginoo nga dili makatabang sa iyang kahimtang, kundili ang iyang pagtawag sa Dios sa kanun o sa tanang panahon, nagasali gayud siya nga diin sa iyang kahimtang naagid siya ingnon ta makita nga kadaugan. Amen. So diri sa atong makita bisan sa panahon nga naa sa iyang ingnon ta panglawas, no? Mahimong sa imong health, sa imong physical discomfort, unsa ba na nga discomfort imong gibati kanang aligigan ka sa imong kahimtang, no? Wala kay inon ta restless ka sa imong kahimtang. Ikinahanglan nga ato nang itugyan sa Ginoo. Relationship man kana maghatag kanimog stress, kinahanglan na asagay kay pagpanugyan sa Ginoo. O bisan pa man na disalign ang imuhang ingnon ta imong financial nga panginahanglan ubin ang imong naakas kahadlok sa imong financial nga ingnon ta mga bayranan, mga bills, no? Financial man gitawag financial tensions, maghatag nimo og nervyos, no? Labi na sa panahon nga ingnon ta moabot na ang bayranan. Og kanang financial tension, og kanang mga panginahanglan na gani sa lapianon nga bahin, usay murag dili na matapos, no? May nungdam ko sa among kinabuhi. Sa diya nga muuli mi sa Pilipinas, gikan mi sa among gikan mi sa amo ang trabaho. Muuli mi sa Pilipinas kada 2 ka tuig, muuli mi og tag 2 ka bulan. Kanang 2 ka bulan, siyempre mukaon beta. So ang aton dala, ug imo nang yanuhon paggasto, usara. Kausara ng imong balon, usara ka adlaw kulang pa, no? So ang hitabo, mangita mig paagi nga mga kwarta na sadmi, no? Kasi mayon ta, ngano mo bakasyon pamantaw nga mura magwala gyapon tay nahimo sa bakasyon. But the thing is, ang importante dito makita nimo ang imong mga anak, no? Kay gagmay pabaya tong panahon na sa ang ako mga anak, no? So, atong panahon na mga bata pa kaayo mi nga nag-abroad, bata pa mi nga nanginabuhi sa layo nga nasod. So, ang ako mga anak ato gagmay pasad. No, ginalimang kang akong youngest is 9 months old pa nga nigikan ko sa Pilipinas, no? So, ang among buhaton is magpalit mi og sakyanan. So, ang sakyanan among buhaton nga ingnon ta murag taxi o kanang rent a car, no? So, among paabangan ang sakyanan, apan ni adtong mga tungora mo tumog sa dili. Mao pay pagbayad nimo sa bangko kay mag-loan man ka, no? Kay di nimo kung imong ihurot ang imong balon wa na kay imo
sumagloon mig sakyanan. So ini karon pa lamang namo gibayran ang bangko, pagkasunod ugma manawag na sad ang bangko. Sumurag wa kay katapusan nga ingnon ta naka sa financial tension. Nervyos-nervyoson ka kay taud-taud na nawag ang bangko say mapulan ka no, ikaw na mismo nga gitawgan, ikay nakatubag sa telepono, ikaw say motubag nga wala man diri, no? Tungod di ato ningon ko sa akong Paris ingko dili gid dili ni maayo nato, no? Kay ngano lisod kaayo nga mag negosyo ka nga ang imuhang ibayad imbis kang imong kita unahon sa nimo imong bayranan kaysa imong tiyan, no? Lisod kay na siya ing buhaton. So ingnon ta sa amo ang sitwasyon nga murag dili mahuman ang atong bayranan adlaw-adlaw mo na lang na imong mabati unya ra bang mo balibad ka nga wala ka diha, dili na ini kataon-taon mo tawag na sad ug niabot na baka, no? So anyway, mao tay naghatag na ako og nervyos di ko gana di magabi di na takatulog tungod kay natay utang, no? So mao na nga sakto gid ang Biblia nga ayaw mo pagapos sa utang. So nini atong makita nga sa atong mga sitwasyon, no, niya nang bahina sa mga financial usay mo ni maghatag nato kanang magkurug-kurug na lang taking ano okay na sa tay bayro no. So tinuod gina nga di ta ang ato ang bitong una-una, imbis kay na atay laing nga buhaton, di na noon ta makahimo. Kay nga naman, mapuno ta sa nervyos tungod sa atong mga bayro nun. Well, niya nang bahina, no, kung kita tao di sa Ginoo, no, mangita kita sa tabang sa Dios, no. Diya sa kaybalo, sa ato ang walay utlanan nga Dios, dili gayud mahimo nga ang Ginoo nga nasayod sa atong mga panginahanglan, dili mo tagbo. No? Amen. Praise God. So anyway, diya sa atong pagsalig sa Ginoo, naagi na siya diya nagsapnay ka nato. Kung ato nang kalimtan ang pulong sa Ginoo, kung atong kalimtan bitaw ang iyang pagka-Dios atong kinabuhi, may mong di ni mao atong mahuna-hunaan. Murag lisod kaayo ta maghuna-huna nga okay ra ni, no? Masulbad ra ni nana, no? Nana sa so kay bata pa man ko atong panahon na, so dili ko makauna-una ni ana, no? Kay ngano man kung magbasa tag Biblia sildam kaayo. So mao ni nga ang Biblia gid ay importante gid ni natong basahon adlaw-adlaw, no? Sama ni David nga naagid ang iyang pagkamauot parte sa Ginoo. Kung mauot kita sa Ginoo, naagid kanunay siya nagsapwang kanato, no? Ano man. Kaya sa iyang atong mga kahimtang, di gyud wagi usan ni anang ato ang ingnon ta problema nga kalimtan sa Ginoo. Umaynom kita kaganis na sa ato ang Bible study, sa atong gibasa sa chapter 66 sa Salmo, nga siya sa atong adlaw-adlaw nga mga palasunon siya mo'y nagpasan. Okay? Sa adlaw-adlaw natong palasunon siya mo'y nagpasan ni anang tanan. So diri atong mabasa, atong basahon alang kini ani atong wala makadungog niini. Matud pa niya sa 68, no? Verse 18 atong tan-awon partner, 19. Psalms 68. Salmo 68. Atong basahon ni alang ni sa wala makabati kaganina o bin wala siya naka-appeal sa Bible study o katong naka-appeal basi nalimot na kadayon, ha? Kitang tanan ato gining hinumduman kanunay kay mao kini importante gid nato ni nga basahon. Matod pa siya, praise the Lord who carries our burdens day after day. He is the God who save us. Mo ni ang gisulti diri sa bersikulo 19. Sa atong basahon palihog ko igsuon ang partner sa atong binisaya. Praise God. Dalaygon ng Ginoo ang Dios nga atong manluluwas. Kay adlaw-adlaw ginatabangan niya kita sa atong mga suliran. Amen. So, sa adlaw-adlaw di ay no. But kining mao mapulunga ato ni siyang naisantabi ka nang naipakilid nato tungod kay nawad-an kita sa panahon sa pagpanugyan o sa pagbasa sa pulong sa Dios.
nga atong pag-alagad sa Dios, no, sama ra nga off and on, no. Anyway, sa akong kinabuhi sa una, kanunay man kong mag-ampo, but kining maong Biblia wa ko ni pirmi basaha unless niabot ang panahon nga na-paralyze ko, no. Sa akong pagka-paralyze dito na ako ni na kaplagi, no. So nakaplagan ako ang pulong sa Dios nga maayo gid ining adlaw-adlaw na adyo ka sa pulong sa Ginoo. Amen. So diri atong nakita nga di ay ang atong mapalas-unon. Og diri atong makita sa kapitulo 33 sa atong libro sa Deuteronomio. Ato tan-aon partner. Libro sa Deuteronomio kapitulo 32. Ato tan-aon unsay giingon. 33. Hallelujah. Versikulo 27. Matod pa di sa atong Biblia. God has been your defense. His eternal arms are your support. He drives out your enemies as you advance and told you to destroy them all. Okay? Sato pa, unsa man ang atong inunta, unsay giingon niya sa ato ang kanato nga iyang mga pinili. Sa diyang siyang atong saligan, sa diyang siya atong tutukan, sa diyang siyang atong dangpan, matod pa niya diya sa atong binisaya. Palihog ko, partner. Okay. Ang walay katapusan nga Dios mao ang inyong dalangpanan. Amen. Tabangan niya kamo sa iyang walay katapusan nga gawom. Abugon niya ang inyong mga kaaway sa inyong atubangan. Umusugo siya kaninyo sa paglaglag kanila. Amen. See? Kani atong kaaway mo ni mo say magdut-dut kanato. Unsa na atong kaaway? Kani atong mga sitwasyon. Kahimtang nato say ang atong kawadon, no? Ang atong pagkawalay mga ingnunta alamag may tungod sa pulong sa Ginoo. Kung mudangop kita kaniya, pangayo kita kanyag kaalam, tagaan basta sa Ginoo. Amen. Amen. Dili atong i-shout out sa atong pag-umangkon na po ni siya sa San Francisco. Si Wendilyn Canapi, salamat sa Ginoo araw-araw. Salamat sa imong pamati, Day Wendilyn, salamat nga inyo padayunon kini pagsuporta tungod kay diha sa inyong tagsa-tagsa ka kinabuhi makahatag gid kini kaayuhan. Amen. Sa diyang inyo kining ikinabuhi, no? Salamat sa Ginoo. Salamat, naigugma sad mi nga makapamati mo sa pulong Amen. sa Dios. Regard na lang kung Alex dahil. Amen. Salamat sa Ginoo. So panalanginan mong tanan sa Dios. Amen. Labi na kanang naa sa nagpahipi-hipi diha sa ato ang screen. Amen. Di gyud may tabo nga ang Ginoo dili manalangin kaninyo. Busan niini ayaw gyud muglunga sa matag adlaw ug muhangyo jud ko ninyo nga inyo ning i-share, no? Kay sa inyong pag-share kamo may nakapamunga commitment ni o commission ni nga gihatag sa Dios sa tanang niya nga mga binuhat. Sa tanan nga may pagtuo kang Kristo mao ni iyang komisyon, no? So diri atong mabasa sa Deuteronomio kapitulo 33, mobalik kita sa atong topic, versikulo 27. Siya day ang Dios nga walay sinugdan og katapusan, maoy atong puloy-anan. So diya kaniya ligunon taniya sa iyang gamhanan nga mga bukton sa panahon nga naluya kita, sa panahon nga natay mga problema, sa panahon natas kangit-ngit, dadon taniya sa kahayag. Amen. Dadon taniya sa kahayag pinaagi sa iyang pagpakigubat alang kanato. Pinaagi sa iyang pagpakigbisog alang kanato. Kay kung siyang nagpasan sa tanan natong lulan, sumala pa sa Salmo kapitulo 68 versikulo 19, nan walay pangutana, walay hinungdan ngano nga dili kaniya hatagan sa tanan nimong panginahanglan o binunsay kasulbaran nga imong gikinahanglan nga naa ka sa dapit nga mangitngit. Amen. Kanang dapit nga mangitngit kana bang mura ka naa ka sa ubos, no? Kung sa ligid pa ni aka sa ibabaw ang ilaw ana nga gidatugang ka perting bugata, no?
So kay ikaw may nailalom, bugat kay na para nimo. Murag ingon ni ana ang kinabuhi usahay nato. Amen. Apan tungod sa grasya sa Dios nga nagtawag ka nato, dili gayud taniya tugutan nga naay kulang. Hinunoa diha sa atong pagpapuno kaniya sa kaalam kay balog panabot atong masabtan. Unsay pamaagi sa Dios nganong naay panahon nga naatas kangit-ngit og diya ni ana atong masinati ang kahayag gawas kun kita musangpit kaniya. Amen. Praise the Lord. Di atong makita sa Salmo 23 versikulo 1. Hallelujah. Usay atong paminaw hurot na atong luha, dili na ta ganahan mo hilak tungod sa kadaghan sa ato ang gipasan. Pero di ay ang ato din palasunon ang Ginoo man din nagpasaan. So nganong mo sige man tag minatay, no? Ang ato na lang yun di ay buhaton ang atong pagsalig ngadto kaniya. Amen. So ato mabasa sa Salmo 23 versikulo 1. Natod pa, the Lord is my shepherd, I have everything I need. Matod pa sa atong NIV. O sa atong King James, the Lord is my shepherd, I shall not lack. Sa ato pa, nakulang kanako. Uway nakulang kanako. See? Sa ato pa, kitang tanan nga gipangita o nakaplagan sa atong og nakaplagan nato siya. Mao kini ang atong himuon nga muto adlaw-adlaw. Nga inay mingon kita nga purdoy, mingon titag salamat sa Dios kay gipadato ko niya, no? Amen. Sa laban ang moingon nga dato kanya di ka sa imong paminaw dili ka dato. Nanaanan na nimo kun imo nang isalikway. Ngano man kay dato kita kung nakita kang Kristo, di ba? Si Jesus kung siya mong tag-iya sa tanan, siya mo'y gitagaan og gahom sa amahan dinhi sa yuta, maingon man sa langit, sa ato pa, iya tanan, bisan ang pagmando iya ha. Nan kay iya man ang tanan, nakaangkon kita niini, ngano man, kay gitawag man taniya nga mga anak. Amen. Kung ikaw ang imong ginikanan, dato, di ba day ka dato apil? Diba? Ay, kung gingna nga, dato ka ginikanan, may kapubri ko, dato akong ginikanan. Oh, dili kanya anak. Kaya nga nung pubri man kanya, dato imong ginikanan. So, mo sa ding istorya ha. Kung si Jesus may tag-iya sa tanang butang, sa langit ug sa yuta, siya gitagaan og katungod sa amahan, nganong wala kita, nga gitawag man taniyang mga anak, sa diyang nidawat kita, og misalig kita kaniya. Amen ba? Managingon sa Juan Kapitulo 1 versikulo 12. Nan, kung mao ka na, unsa may nakulang ka nato, atong masahon sa atong binisaya, Salmo 23 versikulo 1. Ano ito nang yan? 23 versikulo 1. Yeah. Okay. Ikaw Ginoo, mao ang akong magbalantay. Dili ako makabsan sa tanan kung gikinahanglan. Okay, dili ko na siya makabsan sa tanan niyang gikinahanglan. So ang mao niyang pulong, di na niya bakwion. Ano man maulawan ang Ginoo kun yan ang bakwion, unya wala diya sa imo ha, ang imo ang mga panginahanglan, unya samtang niingon siya dili ka kabsan sa imong gikinahanglan. No? Kining mga sikreto sa Ginoo sa unang panahon, wala gini na ako masayri. Hangtod nga wala ko na paralyze, no? Og diya sa diya nga di na ko makalakaw, no? Diya ko niya gitun-an sa iyang mga pulong. So naday panahon nga nung maabot sa punto nga naa ka sa kangit-ngit, tungod kay doon na siya pagtudlo kanato. Amen. Tudluan ta niya sa mga butang nga wa nato masayri. Tudluan ta niya sa iyang sikreto. Aron diya sa iyang mga sikreto. Kay kung anak kita sa Dios, dili ta niya taguan, no? Sama ba sa atong ginikanan kay anak ka man, may bawo jud kag asa, no? May bawo ka asang yang liabi sa iyang kahadiyero. Mahibalo ka asa niya ipahimutang ang iyang panudlanan kung anak ka sa imong ginikanan nga dato. Amen. Sumao ni ang Dios.
Buot siya nga masayod ka asa niya gibutang ang liabi sa iyang bahandi. Amen. Ug ang liabi sa iyang bahandi mao kining pulong. No? Kay kun ato kining hikaplagan ang iyang liabi, unahon nato makaplagan, kung gusto ta makaplagan nato ang iyang bahandi, ato usang unahon ang liabi. Siyon sa may liabi, ang pag-ila nga si Jesus imong ginuog manluluwas. Ang pag-ila nga si Jesus imong magbalantay. Ang pag-ila nga si Jesus maong imong manlalaban. No? Ang pag-ila nga si Jesus mao ang tag-iya sa imong kinabuhi. Amen. Amen. So nining imong pagkat-on, no, nining pulong sa Dios, salamat kaninyong mag-ina, Igsoon Gini o si Mildis pagsulat sa mga bersikulo. Salamat sa Ginoo, panalanginan gyud mo sa Dios. Kitang tanan panalanginan sumala sa saad sa Dios. Amen. Gimbutan kini sa Ginoo. So kadsa wala pa buhatang kalibutan, gitagaan na tanyag panalangin, dunay panalangin para nato. Ato kanang maangkon pinaagi sa atong pag-ila niini. Amen. Amen. Sama ba nang nawala nimong butang? Ug may kaila ka sa imong butang, hikaplagan gina nimo, di ba? So mao sa nang Ginoo. Kay siyang atong magbalantay, nakaila kita kaniya, hikaplagan sa nato ang tanan nga naa kaniya. Amen. Amen. Praise God. So diri atong makita nga ang Ginoo nga nagpakabuhi nimo, naghatag nimo gininhawa, naghatag nimo lawas, naghatag nimo sa tanan nga naa kanimo karon. Siya may nag-atiman nimo. Siya may naghatag kanimo sa tanan niya nga gitipigan. Mao ning bahandi nga dili madunuton. Ug kung imo kining hikaplagan nga bahandi sa imong sa imong kahimtang bisan unsa pa na di gyud ka makulangan. Mahimong sa imong problema nagkalain-lain ba tag kahimtang, di ba? Usay atong problema atong mga anak, no? Atong mga problema atong mga apo. Ayon nag-ibutang imo bang seryosohon. Kinahanglan naa kay pagpanugyan sa Dios, kay diya sa imong pagpanugyan siya may mulihok. Unsaon man nimo pag unsaon nimo pagkabaton sa resulta kung mismo ikaw dili ka manugyan sa imong ginikanan, di ba? Nga di man ka makasulbad sa imong problema. Di adto jud ka ingon nga anak, di ta kasulbad sa atong problema. Kinsa may musulbad ang atong ginikanan, dili ba? Ang ginikanan may nagpas-an sa ato ang mga problema. Gani dili buot ang Ginoo nga mahimulag kita kaniya. Dili ba sama sa nasa ato ang kahimtang o sa atong mga anak gusto maglain. Wingon ra gyud ka nga dinhi ra ka good kano man wa man mi kauban. Kita raman, no. Pero na time badlungon gani ang imong anak, bahala na ka sa imong kinabuhi. Ingon ba di ay ni ana ang Ginoo, di man, no? Sige kinahanglan nga ang atong ginang itugyan tanan sa Ginoo. Amen. Kay kung dili ta manugyan, daw sama ra nga kita mo'y ingnon tahawod sa atong kaugalingon. Ug niini usay nga naman nga gikinahanglan nato nga mobaliban sa atong ingnon ta panahon nga naa kita sa ato ang kangit-ngit. Nganong usay, nganong kikinahanglan nga dili ta mo welcome anang mga problema, no? Say di ta ganahan, di ta gustong problema, di ta gusto nga naatay sakit, naatay balatian, naatay kuan. Kana ba yang tanan, no? Aduna nay katuyuan ang Ginoo. Amen. Amen. Sa dihang naa kita sa dili masabot nga kahimtang, naanay tuyo ang Ginoo. We have to take rest, no? Kinahanglan nga magpuyo kita ug mapahulay kita sa makadiyot. Ngano man. Hi Dave, salamat sa Ginoo, naminaw ka. Padayon lang dong pagbinuotan. Panalanginan ka sa Dios. Hallelujah. Ubanan kaniya sa tibok nimong kinabuhi. Amen. Salamat sa Ginoo uban sa imong mga igsuon. Amen. Praise God. Salamat sa Ginoo kay makapadayon ka sa pagpamati. Adlaw-adlaw ug maalinggat gani ka o usahay di ka namo makita sa imong apuhan. Ingon mig nakatulog tingali ka.
Pero sige lang, mo nang ako gining i-share sa inyong mga Facebook page o sa inyong mga messenger. Ako ning ipadala ninyo ning among mga Facebook live para inyo ning i-share, no? Amen. Para diya sa inyong mga kinabuhi, ando na mo'y mga bunga. Amen. Ang bunga nga inyong mabatunan, bunga nga mulungtad kay saad ka na sa Ginoo, kinimpulong sa Dios dili gini mo hagsa sa usa ka dapit nga walay tuyo ang Ginoo. Amen. Kung inyo lang ining basahon ninyo kini og sa dili, ang Ginoo may mangitag paagi nga mamunga gyud mo. Amen. Amen. Yes, Lord Jesus. So mabalik kita sa atong tema. So makapahuway na gani ka. Sa panahon nga naakas kangit-ngit, ug makapahuway na gani ka, diya naka-istoryahon sa Ginoo. Amen. See? Kung makapahuway na gani ka, diya na siya mo paambit kanimo ug unsay gusto niya sa imong kinabuhi. Amen. See? Sama sa akong kinabuhi. Sadyang di na ko makalakaw, naanak ko sa akong kangit-ngit nga dapit, didto na ko niyag istorya. See? Apan, niuna ko niyag pangutana. No? Niuna ko niyag pangutana, niingon ko sa Ginoo, nga naman Lord nga nasakit ko, unsa may akong saha. See? So ang Ginoo, makigsulti nimo, isulti niya nimo ang iyang sikreto. Sa diya nga, ikaw makigsulti kaniya. Amen. Dili kaniya taguan, dili niya ilingiw ang iyang naong nga di, ay bahala ka diya, wako kailan nimo. No. Kay kung naa ka sa dapit nga mangit-ngit, siya say mo bira nimo. Siya mo luwas nimo, di ba? Ingon ang atong gibasa kaganina sa libro sa Salmo 68 versikulo 19, no? Siya mo ang Dios nga muluwas kanimo. Si. O kay siya man ang Ginoo nga muluwas nimo, di gyud ka niya biyaan. Amen. Di gyud ka niya pasagdan hangtod na kanang imong kinabuhi. Dili mahimong kahayag ngadto sa imong isig katao. Praise God. Amen. So mao nay number 1 nga tuyo sa Ginoo. Sunod, hapit naman ta mapupos atong oras, ayaw mo kalimot kay naay sunod ini. Ug aron diha sa inyong mga nahimutangan, musamot yun mugdot-dot sa Ginoo. Bisag unsa kalami ang inyong kahimtang, mudot-dot gyud mo sa Ginoo. Ngano man, kay kung nindot ng inyong kahimtang karon paninduton pa na sa Ginoo. Ug kung pait ang inyong kahimtang, mahimong moingon tag pait panay mo abot, ang Dios maghawas kaninyo sa inyong kapait. Amen. Amen. Kay dili buot ang Dios magpuyo ta sa kapait. Amen. Amen. Dili sa buot ni ana, kay siya mianis kalibutan aron paghatag kanatong kinabuhi nga madagayaon. Abunda nga wa natay kabutangan. No na saad sa Ginoo. Amen. So diri mahimong sa atong gisgutan karon aduna mo'y gamay nga nakatunan. Ayaw ninyong ihikaw ngadto sa uban. Ikinahanglan lang nato karon mo kalma. Kay kung unsay naa nato, mukalma ta, makigistorya ta sa Ginoo. Higdaig usa ka gabi ang Ginoo. Nga unsay akong buto sa but higdai. Lord, dolgi ko. Ubani ko. Di ka makatulog sa imo ang gipanghuna-hunaan. Lord, dolgi ko. Ubani ko. Istorya ang Ginoo, sama sa imong bana, sama sa imong asawa, sama sa imong higala, sama sa imong best friend. No? Pakig-istoryahe siya. Kay di gayud siya mo tago nimo. Basta makigsandurot kaniya. Amen. Amen. Ay ibaw nga, wala sa bana, wala sa asawa, wala sa atong mga igsoon, wala sa atong mga anak nga makabaton kita o kalinaw o katagbawan. Amen. Kay gimugna kita sa Dios nga dili matagbaw sa pisikal. Matagbaw kita sa espiritual. Amen. Sumo na gusto sa Ginoo nga naatay relasyon niya. Naatay ingnon ta pakigsandurot.
kanamang pakigsandurot nagkinahanglan na nga initon kanunay, kumbaga plansahon kanunay ang atong dughan sa pulong sa Dios. Amen. Praise God. Inalan, magpaplansa ta sa atong dugan sa Ginoo. Kay mo ni atong gikinahanglan. Amen. Wata magkinahanglan mga tao mo comfort nato. Kita may mo comfort nila. Sa panahon nga naa na ta. Puno na. Init na ang atong dughan. Pinaagi sa grasya sa Dios. Amen. Amen. Nagingon ang Ginoo sa atong mga taliwala. Mahimong unsay kay gilayon nato sa Germany, unsay gilayon nato sa Middle East, unsay gilayon nato sa Israel, sa Pilipinas, sa Japan, sa Singapore, sa Taiwan, Cambodia, China, asa nandapita, Malaysia, unsay gilayon nato. New Zealand, Australia, asa nandapita makaabot kining atong tingog. Mahimong ingon ni ana, pila ka milyahe ang atong gilayon. Ang Dios Espiritu, di siya makita, di siya mahikap. Apaniya siya sa atong taliwala. Iyan ang saan? Mateo Kapitulo 18, versikulo 20. Kung hain ko no ang duha o tutulo, naghisgot sa iyang ngalan, ana ako sa inyong taliwala. Amen. So imong kalimot, nga ang Diyos nanuktok karon sa atong mga dughan. Ay dugay na kanidawat kang Hesus o dugay na kaiko nidawat kang Hesus. Pero unsa man, kumusta ang imong pagpakigdialog niya? No? Kumusta ang imong pagpakig-istorya kaniya? Kanunay ba? Talagsara ba? Mas daghan ka magpanahon sa imong pamilya, mas daghan ka magpanahon sa imong trabaho, mas daghan ba kag panahon sa problema? Mas daghan ba kag panahon sa imong mga higala? Panahon na. Natagaan nimo siya og mas daghan panahon. Kay diya sa imong paghatag kaniya og mas daghan panahon sa ato pagipalabi nimo siya sama ni David. Mong si David dili mo adto sa gubat nga dili kuyog ang Ginoo. Amen. Amen. Nga di siya kinuyugan, ano man. Kay naaman siya matuod nga relasyon sa Ginoo. Karon nining orasa, ingon ang Ginoo, nagtuktok ako sa pultahan. Ug kung may makadungog sa akong tingog, moabli sa pultahan, musulod ako sa iyang balay, makigsaw kaniya ug mukaon siya uban kanako. Unsa may gusto nimong sawan ka sa Ginoo? Isulti niya. No? Nining orasa, dili paulahi ang tanan, mag-ampo kita. Amen. Praise God. Ngay kung mo ilaka nga si Jesus, imong Ginoo, imong manluluwas sama ni David, diri sa atong gibasa sa 68 sa Salmo, versikulo 19, nan, pasano niya ang imong lulan. Siya may muluwas nimo. Amen? O mo ilaka, og siya imong Ginoo, og nagatuo ka nga si Jesus maong nabanhaw gikan sa mga patay. Niining orasa, dili ulahi ang tanan, kay gani, ang Biblia, mao'y nagaingon, nga mao kini ang adlaw sa imong kaluwasan. Gidungog ko kamo sa adlaw, matod pa niya diya, sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 6, versikulo 2. Kay nag-ingon, ang Dios, gidungog ko kamo sa takna sa inyong, sa akong gikahimutan. Adlaw ni nga gikahimutan ka sa Dios nga naa ka namati. Naa ka mo share, naa ka makigsaw ni, makig-istorya niya. No? O gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan, mauna kini ang takna sa pagdawat, no, sa kaluoy sa Dios. Amen. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Kay balo ba mo kining takna sa pagdawat sa kaluoy? Pabor kini. Amen. Pabor kini nga dili ikatandi, pabor kini nga dili mo pwede kalimtan ug hangtod sa imong kamatayon di gyud ka makalimot niini. Amen. Amen. So mao nining adlaw nga diin kita magampo. Ug ana ka sa imong nahimutangan ang imong pakigsandurot sa Ginoo, mao na ni ang panahon nga ayaw pag-unya-unya kay makadungog jud ka kanunay sa iyang tingog kung ikaw magmatinumanon kaniya. Amen. So magampo kita.
Sabat sa atong pag-ampo, imo akining imong kaugalingon nga pag-ampo. Amen. Amahan nga naa ka sa langit, Amahan nga naa ka sa langit, sa ngalan sa imong bugtong anak, sa ngalan sa imong bugtong ama among Ginoong Hesus. among Ginoong Hesus. Midol ako kanimo, O Dios. Bidula ko kanimo, O Nga Diyos, usa ka makasasala. na usa ka makasasala. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, pasaylo ako pasaylo ako sa tanan kong mga sala sa tanan kong mga sala, nga nahimo batok kanimo na nahimo batok kanimo sa pulong, sa pulo, sa buhat, sa buhat, ug sa ug unahon. sa unahon. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, hugasi ako hugasi sa ako imong hamili nga sa dugo, imong hamili nga nga imong giula na imong giula ngadto sa krus sa Kalbaryo, sa krus sa Kalbaryo. ug diha sa tanan kong pagkadautan, Ug siya sa tanan kong pagkadautan, sukad sa akong pagkahimugso, sukad sa akong pagkahimog, sa bakan sa akong inahan, sa sabakan sa akong inahan, hangtod nining panahon na. hantod niining panahon. Ug sumulod ka kanako, Ug Ginoong sumulod ka Hesus. kanako, Ginoong Hesus. Yablihan ko Yablihan ko ang akong sa kasingkasing. akong kasingkas. Ug miila ako kanimo, Ug mila ko kanimo, nga ikaw akong Ginoo, na ikaw akong Ginoo, akong manluluwas. akong maluluwas. Ug diya sa kinasingkasing, Diya sa kinasingkas, nagato ako, nagatuwa ko, nga ikaw mong gibanhaw sa na Dios, ikaw mong gibanhaw sa Diyos, gikan sa mga patay. gikan sa mga patay. Ug salamat Ginoong Ug Hesus. salamat, Ginoong Nasukad nining adlaw, Nasukad nining adlaw. ikaw nang maghari diri kanako. Ikaw nang maghari di ka na. Tudloy ako Tudloy ako sa pag-alagad kanimo, pag-alagad sa kanimo. tibokong kasingkasing, Tibok kong kasingkas. sa tibokong kalag, Tibok kong sa kalag. tibokong unahuna, Tibok kong unauna. ug kusog, Ug kusog. ug sa pagsimba Ug kanimo pagsimba ka sa espiritu sa espiritu ug sa sa kamatuoran. kamatuoran. Salamat Ginoong Hesus Salamat, Ginoong sa Hesus, imong mga pulong sa imong mga pulo. nga akong nadungog Nga akong nining nadungog. orasa. Dining orasa. Ug tabangi ako Ug tabangi ako. nga ikaw lang gayud Nga ikaw lang ang akong unahon. nga akong unahan. Ug salamat sa kapasayloan Ug salamat sa kapasayloan. sa akong mga sala. sa akong mga Ug sala. isulat Ug isulat. ang akong ngalan Ang akong ngalan. sa basahon sa Sa kinabuhi. basahon sa kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus, Sa ngalan ni niya Jesus. akong gipangayo Kini akong ug gipangayo. gipasalamatan Ug gipasalamatan. sa ngalan samahan, Sa ngalan sa Mahal. Anak, Anak. Espiritu Santo. Espiritu Santo. Amen. Ug Amen. amen. Ug Ug amen. amen. O kay miila ka, midawat ka nga si Jesus imong Ginoo ug manluluwas, nining orasa, mingon ako kanimo, welcome to the family of God. Kay nagaingon sa libro sa Juan, Kapitulo 1:12, ngang tanan miila ug misalig kaniya, yatagan niyang katungod nga mamahimong anak sa Dios. Amen. O kay nahimo ka namang anak sa Dios, diya sa nangingapin niyang grasya, nakadawat na sabta sa walay puas nga panalangin. Amen. Ang imong pag-claim ni ana adlaw-adlaw. Sa diha nga naa ka sa imong kahilom, naa ka sa imong kangit-ngit, wa kay laing dangpanan kun dili siya. Mahimong naa ka sa kahayag ug ang imong kinabuhi tungod kay napuno ka sa mga butang nga dili nimo kini madala, mahimong musangpit sa kaniya. Amen. Nga naman, kitang tanan, buot sa Dios nga makat-on sa pagpakigsandurot o pag-ila kaniya Amen. sa kinasingkasing gayud aron ang atong mga kinabuhi dugang pang magmabungahon. Amen. Sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. So akong ihatag ang panahon sa ato ang partner aron siya ang motapos. Hallelujah. Praise God. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Mga kigsuunan, natapos sa sabang atong panahon, dinining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Mga kaigsuunan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kung aduna kamoy mga pangutana o mga kadaugan, mahimong inyo kini ipadala. O makasulat kamo sa atong email address, beatrice_c91@yahoo.com. O sa messenger, pangitaa lang ang Beatrice Kanapi. Mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal namong katawan sa Diyos, kini ang inyong ubos nga sa akong kapikas biti Kanapi, malipayong manamilit na usab kaninyo ang grasya ug ang kalinaw sa Diyos sa ngalan ni Kristo maana kaninyo. Amen. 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 Ug kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo aron dili kamo mapukan ug makatugyan kaninyo nga putli ug malipayon adto sa bugtong Dios nga atong manluluwas pinaagi kang Kristo nga atong Ginoo ang kalangdon gahom ug awtoridad sukad pa kaniadto
karon ug hangtod sa kahangturan. Amen, og amen, og amen. Hallelujah, dalaygon ang Dios. So, hindi na lang tataman. Salamat sa inyong mga pag-ampo, salamat sa inyong mga inyong pagpamati, o salamat sa inyong pag-share. Ayo sa ninyo kalimti sa matag adlaw nga Domingo na atay live broadcast sa atong radio. Pangitaan lang ninyo sa inyong Facebook. Kung naamo sa labi nga dapit nga wa may radio, kung naamoy radio nya karat ang inyong mga radio sa atong istasyon, mo diretso na lang mo sa Facebook sa atong live broadcast sa DYRB, no? 540 Radio Pilipino Cebu. So kung inyo nang pangitaon, makita na ninyo sa ato ang Facebook. Live na siya. So pwede ra mo mapadayon sa pagtan-aw ni ana og pagpamati. Umay mo sa matag adlaw nga Domingo na alas 8 sa buntag sa Pilipinas, alas 9 unsa na oras sa karon. Alas 8 ngadto sa alas 9 sa Pilipinas. Amen. Kay nausab atong oras, no? So anyway, og diha sa ato ang ingnon ta YouTube, ay san ko ninyo kalimti pag-subscribe. Salamat sa Dios og nasayod kita nga kun naamoy kinasing-kasing nga pakigsandurot sa Dios. Ang Dios magapadayag sa iyang kaugalingon diya sa matag usa kanato. Amen. Amen. So daghang kaayong salamat. We love you all and God bless us all. Shalom. Amen.